Hello guys, and for today's video, akong ipakita ninyo ang among ganap diri sa Simala. For over 10 years guys, karon na jud ko nakabalik diri, pero napaka worth it jud gihapon. Miski pag every year ka magbalik-balik diri, sa entrance pa lang hantod nga magsuroy ka sa iyang mga ganghaan, makasulti jud ka nga wow. Sa tinuod lang guys, medyo gamay lang among gigahin nga oras aning time tungod kay medyo na late na sab kami. Pero miski sa siguro sa pila ra ka oras makasulti jud ka nga dili importante ang kataas sa higayon ngayong pagdong diri, kundi masulti jud nimo nga ma-refresh ang imong hunahuna ug ang imong focus tuwa lang niya. Masulti jud nako og masuta nga it's all about pain, it's all about happiness nga imong i-share niya ang nahitabo sa imuhang all throughout the years, so sa pila ka tuigan nga imong naagian, imong ma-share niya og ang imong mahunalan na lang isa magpasalamat sa imong pagsulod ining dapita. Ma-feel jud nimo nga manimbawt ang imong balahibo tungod kay grabe jud ang iyang aura in terms of kanabitong imong panalig pagkuan niya paghatag og oras para or higayon nga imong i-share kung sa may imong nahiaguman aning kalibutana, especially sa family, sa imong kaugalingon ug naba kay mga sakit or whatsoever, to thank and to say sorry, to give forgiveness and everything. Pero aning dapita guys, di dyan na to malimtan or mawa ang atong pag picture pag video, because it's part of our Filipino, nga og musuro jud ka ng nindot nga mga dapit, di mawa ang pag picture kay ingon ani jud tang mga Pilipino mga naong og picture. Pero at least once in a lifetime man jud ta makasuroy, kay magdepende man jud ta sa atong mga budget, and syempre with our friends and sa atong mga pamilyang kinahanglan tong uban, mas worth it jud siya. Ug gusto jud ninyo mosuroy og Cebu, ang isa jud sa pinaka dili jud ninyo dapat malimtan is ang pagsuroy diri sa Birhen sa Simala. Kay dili man gud tungod sa beauty nga naa niya, kundi kung giunsa nimo paghinumdum siya, kay aron kita magpasalamat. Thank you.